Sige bala po na yung pustiso eh. Ha! Ngunit bastot bras. Bakaw na kayong takway. Butang nga dire. Wala, unsa naman ang taon ako ang niluto diri ay. Ngari ra ba't akong mga amiga ram ka may awa na nagduong na gidi ay. Dalion ako na akong giluto. Sus, naghana ra ba dahil sa mga ukoy? Anong wala man diya si Lambing? Ato ra din ulahi. Ito man eh. Sortihan pagkat ayo kita man nag-aso ng abuhan mga inday dodong oh. Sakto kay bagay gutom na kayo. Adungog maron kasika sa kaha mo guro. Ay, gusto ni sa. Mo ni ganahan ako putripan diri kay mabusog kitag maayo ba. Tanaw yan sa mga dugaya na. Gutom na kayo. Let's go. Ayo! Hoy, mga Mars! Pasarin na mo! Sus, daghukad sa po ninyo daan. Sus, Miming! saktuhan ako sa laka ngay. Apa di ay? Pop drink. Ay isa. Ay, tagsag yun. Lain mo kung tiyan, no? Kanang asan yung si Armars? Akala, hurot na dito. Pars, kaya para inagkuhan. Dali, na dito sa luyo. Asan tiyan din mo ba? Ano dito sa unahan, na dito luyo. Lain man. Naray tubig diya. Hama ni sudan mo ni. Kalami sudan. Terus kalami. Gin isang unsa ni kanang Wa ni kutsara diha Mars. Kutsara, uy. Kutsara. Diha, Bing. Pagkuha lang, Bing. Day. Dai big. Pinggir na nay. Pagkilatom lang dyan ang tao mo. Mga bagang diya mo now. Tam di ay. Kami baya na dai. Namay plastic dito sa para kamot. Mga bisita na ni mo gang. Oh, ako ano mga bisita. Ikaw, di pa ka mukhaon? Di paunahan na sila. Oy, jara mga bayong oh. Ay diri. Pangaw mo kay layo-layo ra mo gilakawan. Ayaw lang. Ala to si niya. Boyo ay. Sige lang. Layo-layo ra ba nimo ah? Ano ka mo Oh, sudan. Sara. Day, oy. Natay dessert. Buyong. Natay dessert. Lamay kay na tong saging. Oh, Lunong ag. saging. Oy, di apa kay hipon dia oh. Apa ginamos? Busog jud gayta ni muli ron. Kalami. Ulit kayo atong gibaklay. Ato dito kakaon na palpak. Bahala to siya nga bitaw. Takitaon lang ta eh. Asan tong grab niya Tanaw lalay? ra mo. Dekris? Nabusog Ikaw. kay ko kay ganina rin kung kinaon diha. Nagdungag sabi ko kamuti, nag-fry ko kamuti, walang dyo mo kaabot. Wala kabot. Kamu ay pangaon na mo ay naunsa man ni sila ay. Kaon eh. Man mo kaon hinoon. Naaw man lagi jud mo. Kuan ga para sa kamote nga no. Tama sa inyo kauban di ay lakaw. Kaya Aman siya. CR Si Boy Palpak ba? Sudah. CR ako. Nag-CR? Oh, nag-CR siya. Oh, dito nakakaon. Ah. Lami agi siya luto ay. Namit ka mo luto. Pero bahala sa atong bisita ha. Mga Ako bisita. na lagi lakaw na. Kay madto ko sa buwangan niya. Kaya bahala di kay kusog ay sultada ron ngadto. Oh, sila ko na dito. Uy, wow. Uy, pangaon dyan magmaayo din ha kay. Asa sa Asa man ako postiso dire gang. Patakar sa butang buyong din na ni magibutang. Nauso nga ako ibutang dire sa baso. Di pa luto og tubig wa kita postiso dire. Inyong Isang baso ka na. Tabi. Uy, asa sa nung baka ay murag Asa man di kung kuan lang. Oh. So gang ba? Ang pastiso ng buyong din. Ha? Kaon mo ni mo ay. Nausa ko kay nausa. Luto ka. Dapel mo akong postiso luto dito sa utan. Wala ko kahibaw. Kay ima masang gibutang ana nga di ba Loy, klaro. wa jud ka nagtanaw sa nga. Naay postiso dia sa baso. Unsaon ako pagtanaw nga nagluto man ko buyong. Nga nagtanaw ko nila nga mga pot sila. Ala siya, wa jud niyo tanawag klaro ba nga nabi postiso. So nasubak na akong postiso dia sa utan noon. Unsa? Pusa na nung damping. wala nga may buwango din taon. Anong yapil mo na ninyo postiso? Ala, Alay, ugaw. uri jud kay bing, wa jud ko kahibaw bing. Wa ra ba yun ako nawala ba na malimpyoy na ni maho ng takway. Na, sus, ginoo ni mo buyong. Kuhaan ko siya sa mga buyong. Mangulit na. Buyong, uy. Unsa man ka? Batasan, may batasan. Nagpakaon ng putiso. Tanawa ng lakaw lang nila akong mga amigo.
Amo makabulong oy. Higasa na dito, wa jud kay buot ng tawana ka. Bakit ani ko eh? Ang baso ka na. Alabin! Ay, alabin! Hindi okay to. Okay. Katawa.